Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisaya ug Mindanao uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat nga sa makausapa inyong gipadayon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoyanan. Karong hapuna ang atong sugilano naguluhan og ang Pilipino. Kinsa man ang Pilipino? Sayon kay litukon ka na mao pangutana, haskang lisura nga tubagon. Supposedly, kita mo ay labing takos nga mutubag anang pangutanaha. Kay kita ang mga Pilipino. Siya rugwa ta kaila sa atong kaugalingon. Pero sa atong pagpangutana, kinsa ang Pilipino? Nagkahulugan na, kinsa man, unsa may panguna-huna, unsa may panglantaw sa kinabuhi, unsa may mga pagtuo, unsa may mga damgo o mga pangandoy sa kinabag-an sa mga Pilipino. Kaya ang mga Pilipino, di man usa, di man duha, ang kinabag-an, unsa may Pilipino. Ano ito suwayan sa pagtubag karong hapuna. Kaya ingon talim ko ambisyoso sa TMO programa karong hapuna, Leo. Panahog na yung kilom-kilom ng manggani. Tinuod na. Mao ni atong tinampan nga take sa pagtubag sa pangutana ang Pilipino. Pero karong hapuna, duha ka Pilipino, duha ka leader sa Pilipinas, ang nisuway pagtubag, nisuway pag-agpas, kinsa ang Pilipino. Silang duha pulos na kaangkon o kalampusan, although sa kapulihay, ang ilang basa sa Pilipino, napakya sila. Hagbong sila, gikan sa gahom. Kining duha ka mga leader nga nagpakaroon ingnon kaila sila kinsa ang Pilipino. Mao si kanhi anhing Presidente Ferdinand Marcos Sr. o si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Si Marcos nagbalampuson sa iyang politika hangtod nahagsa ang iyang diktadura. Si Duterte balampuson kaayo sa iyang pagkamayor, pagka-vice-mayor sa Davao, ni sangko gid gani siya sa Malacañang ug malampuson niyang naduma ang palasyo sud sa unom ka tuig. Pero karong bag-o, mura og wa na siya gahog, wa na siya influensya. Murag nahog na lang siya kiko-kiko. Magbalitok-balitok na lang siya ang baruganan aron pagparalipod sa iyang kaugalingon gikan sa posibleng pagkabalhog sa prisuhan sa International Criminal Court. Unsa may ilang tan-aw sa Pilipino? Nganong nilampos man sila base sa ilang pagtuo kinsa ang Pilipino? O ganong napakyas man sila eventually? Muna suya na ito pagsuhin karong hapuna. Komplikado kaayo kini mga pangutana, but hopefully sa pagsuhin nato sa pagtuo ining duha ka mga leader sa Pilipinas, kinsa ang Pilipino, mas makailata sa atong kaugalingon. Una, si Marcos. Kadtos Marcos, wa gid to siya mo klaro sa pagpasabot, wa gid to siya daghan kay to siya mga libro, pero wa gid siya mo suway sa pagpatinaw sa iyang matang sa politika. Pero gipalili ta unsay naka-unique, unsay nakatalagsaon sa politika ni Marcos. Sa labing una niyang Executive Secretary na si Rafael Paeng Salas. Si Salas, Bisaya, taga Negros, nakaasawa og Subuanon. Ug way parentihay, igagaw ni Dr. Iris. Si Paeng Salas, hilabihan ka bright, gikuha gud siyang Marcos. Siya mo'y campaign manager ni Marcos, yung unang kampanya pagka-presidente in 1965. Siya'y arkitekto sa kampanya ni Marcos nga nipukan sa incumbent nga si Presidente Diosdado Macapagal, anhing Presidente Diosdado Macapagal. Na si bisan kinsang politiko imong pangutanon, ang labing lisod nga tumbahon mao ang incumbent. Labi na kun presidente nga incumbent. Kaya kadto makadagan man for election ang mga presidente. Kay isip incumbent, imo ang tanang resources sa gobyerno. Paglison kay gapildi sa incumbent nga mayor, incumbent nga kongresista, incumbent nga gobernador, unsa na kay incumbent nga presidente, na practically ang tibuok makinarya sa nasudnong gobyerno siya may nagkontrolar. Mahimo ra ganyang gaungan, mahimo ra niyang lungion aron pagpabor siyang politikanhon nga mga interes. Pero napildi ni Ferdinand Marcos Sr. Pinaagi siyang campaign, tinabangan siyang campaign manager nga si Rafael Salas, ang incumbent nga si Diosdado Macapagal. Si Paeng Salas gipangutana sa dihang kay si Paeng Salas na biktima man sab sa
linigwatay sa politika diya sa Malacañang. Mabutang gitawag ng Malacañang og snake pit. Kuan kuno na diya. Daghang kay gahong diya nga punos bitin, maligas kuno kap kanon kas bitin diya sa Malacañang. So kato si Rafael Salas na wagtang sa Malacañang tungod sa power play sa Malacañang. Ang nakapildi niya sa Malacañang ug nahimong usas labing batan-on nga executive secretary ni Marcos. Nakailati mo niya si Ernesto Maceda. Patay na sab si Ernesto Maceda, nahimo tong Senate President sa iyang kamaro, sa iyang lihiro sa politika. So na dili sa pabraytay, ngilingig man gito sa Paing Salas, pero naabtikan siya sa pamulitika ni Ernesto Maceda. Pero tungod sa kasuod nilang Marcos, gihatagan siyang konsuelo ni Marcos, gihimo siyang opisyal sa United Nations. So dito nahimong mas bantugan si Paing Salas. Kining UN Population Office kang Paing Salas na imbento. Kanang konsepto nga ang population is directly related to development kang Paing Salas kanang maong teorya. Gisagop na sa United Nations o sa tanang kanasuran sa kalibutan karon. Ang populasyon giisip ng sukdanan sa kapaspas sa paglambo o kahinay sa paglambo sa usa ka nasod. Pero si Paing Salas, 1970, wa na siya sa Malacañang. Nataktak na siya sa pagka-executive secretary. Napildi na siyang Ernesto Maceda sa power play sa Malacañang. Dito na siya sa United Nations. Gi-interview siya. Unsay nakapaklik ni Marcos. 1970, wa pa to'y marsyalo. Dili pa diktador. Si Marcos niya itong higayuna. Nagserbisyos Marcos sa ikadahong tuig siyang katapusang termino sa pagka-presidente. Supposedly, ang second o last term ni Marcos hangtod na 1973. Sa 1973, gipaabot unta nga mudagan si Ninoy Aquino, mudagan si Jovito Salonga, mudagan si Lorenzo Tanyada, mudagan si Imelda, mudagan si Benjamin Cocoy Romualdez, mudagan ang mga aliado ni Marcos. Tigi sila kinsay musunod nga presidente, pero wa gyud napahigayon nga presidential elections in 1973 tungod sa deklarasyon sa marsyalo ni Marcos in 1972. Ug mao ni ang katin-awan ni Paing Salas tabang mo palihog og hubad. Ug nganong ako nang naisgutan karong hapon tungod ni Ferdinand Maños. Unsa may kalibutan ni Ferdinand Maños? Unsa may kalabutan niya ining atong topic? Kanis Ferdinand Maños gingalan ni Ferdinand tungod ni Marcos. Kay kanis Marcos sikat man kayto sa iyang panahon. So kanis Ferdinand Maños gitawag ng Ferdinand tungod ni Marcos. I don't know, murag pareha sa birthday si Ferdinand Maños o si Ferdinand Marcos. Mao na nga Ferdinand gyud si Maños ang iyangan. Karong hapon karong adlaw gi-chat ko ni Ferdinand Maños nga iyang gisuwayan ang Google Pinpoint. Ato man gisigutan ang Google Pinpoint ganang buntag. Gisuwayan dayon ni Ferdinand Maños. Kay kun IT lang, way makalabaw ani Ferdy. Mao na mo konsultahon sa IT sa DYAB sa una. Tungod sa kalihiro ani Ferdy sa computer o sa mga teknolohiya. Iya din gisuwayan ang Pinpoint. O ni-upload din siya ang mga libro o iyang gi-share nako ang iyang mga libro. Pag suway ba lang sa kuan nga pag-suway lang sa features sa Pinpoint, mahimong ma-share ang imong set of documents. O gusto sa mga libro, sa set of documents nga gi-share ni Ferdinand Maños nako, ang libro nga The Conjugal Dictatorship. Katong libro ni Primitivo Tibo Mijares. So akong gisuwayan, nag-search ko ang mga terms, ginamit ang Google search technology, ug tuod man imong masuhid ang practically ang tibok libro nga Conjugal Dictatorship. Di kinahanglan basahon nimo from page 1 up to the last page, mahimo ra ka mangita og specific nga mga topics. So akong gusto pangita ang topic nga Rafael Salas. Akong gitan-aw kung doon na ba'y inside account si Primitivo Mijares sa stint ni Rafael Salas sa pagka-campaign manager ni Marcos o siyang pagka-labing unang executive secretary sa Malacañang. Unfortunately, ang bugtong entry ni Rafael Salas sa libro ni Primitivo Mijares, katong iyang interview sa diyang dito na siya sa United Nations, unsa ang naka-unique sa politika ni Marcos. Ug mao ni ang sulti ni Rafael Salas. Di ka kapasangil ni Rafael Salas nga kontra ni Marcos, di ka makaingon ni Salas nga apologies ni Marcos. Si Rafael Salas na itong higayon na, higante na. Dako na siyang opisyal sa United Nations. So, matawag nimo nga almost scholarly ang objectivity ni Rafael Salas sa paghulagway sa politika ni Marcos. Kamot palihog, timbang-timbang. Kung sa inyong tanaw, doon na sukaranan, pero universally accepted kining definition ni Rafael Salas sa politika ni Marcos. Bisan kung wa ni isulti ni Marcos himself.
Ingon si Rafael Salas, si Marcos wa magpakaroon ingno nakaila sa mga Pilipino. Wa siya kailang mga individual nga mga Pilipino. Wa siya magsusi unsay ilang kahimtang sa kinabuhi. Pero si Marcos dunay talagsaong insight kinsa ang Pilipino. Unsa ang average nga Pilipino. Ug ang iyang definition sa average nga Pilipino base sa duha ka factors. Hangtod asa, hangtod kanusa nga ang Pilipino mahimong hudlaton, mahimong hadlokon. Asa kutob ang iyang kahadlok sa dili pa ang Pilipino mubarog o musukol o mugamit ng puwersa pagpanalipod sa iyang kaugalingon. Na makaimong tili mo, kakuyaw sa definition ni Marcos sa politika o sa Pilipino. Kana tungod sa matang sa politika sa Ilocos, na mo'y namatang buot ni Marcos. Ang politika sa Ilocos, i-characterize sa violence, pinersahay dito sa Ilocos, o kwarta. Papariharan sa itong politika sa Danao, papariharan itong politika din sa Subo. 2x2, bungoton. I think, dili unique ang Ilocos, pero mas pronounced dito sa Ilocos, kaya grabe mga pinatyanay sa panahon ni Marcos. Akan tugod, ang karibal sa iyang amahan gipatay, o siya ay gipasangilan, motong napriso si Marcos sa iyang pag-take sa bar exams. Itap pagin siya sa bar exams. So, violente ang politika sa Ilocos. Muna'y una na training ground kuno ni Marcos ang politika sa Ilocos. Na violent o kwarta. Bahaay sa kwarta. Mao'y magkapadaog ni mong eleksyon dito sa Ilocos. Ikaduha nga training ground ni Marcos ang iya ng pagkakongresista, ang House of Representatives. Samtang doon ako nilagda nga kinsay labing violente o kinsay labing daghang kwarta mo'y modaog sa Ilocos, sa House, way lagda. Kinsay labing maro, kinsay maka-master sa mga lagda sa House of Representatives, mo'y hawd. Mao na nakatunan ni Marcos sa House of Representatives. So base ining duha niya ka mga fields nga gitun-an, ang politika sa Ilocos ug ang politika sa House, na umol ni Marcos kining iyang panglantaw sa politika nga kinsay makahudlat sa mga Pilipino up to a certain extent sa di pa siya mo sukol, sa di pa siya mo alsa, mao'y labing malampuson nga politiko sa Pilipinas. Ug ingon sa Paing Salas, to a large extent, nagmalampuson si Marcos sa iyang pagbasa sa Pilipino, sa iyang pagdeklarar sa martial law, sa iyang pagsira sa Kongreso, sa iyang pagsira sa mga media organizations, sa iyang pagpahilom sa mga newspapers, sa mga radio o TV stations, sa iyang pagpriso sa mga leader sa opposition. He was taking a risk. Daghan ba kayo mga dumadapig si Ninoy Aquino? Daghan ba kayo mga dumadapig silang Sok Rodrigo, Jovito Salunga, Lorenzo Tanyada, Jose Diokno, Serging Osmeña, mga Lopez, kadaghang mga negosyo. Pero girisgo ni Marcos. Tungod siyang basa na up to a certain extent, iyang mahadlok ang mga Pilipino. So, katong iyang pagdeklarar o martial law, mo'y pagsukod sa iyang nakatunan. Mahimo ba niyang hadlukon ang tanang o at least ang mayoriya sa katawhang Pilipino aron nga mahipo sila, aron nga muhilom sila, aron nga magpuyo sila. Ug napabantulan ni Marcos from 1972 up to 1986. Nagpabilin ang iyang diktadura. Nagmalampuson siya pagpanalipod sa iyang interes sa tanan nga mga hudlat sa iyang mga politikal ng kaatbang, including and especially Ninoy Aquino. So kadtong iyang tanang pangawat, kadtong iyang tanang pahimus sa gahom, bonus na to para ni Marcos, na master na niya ang Pilipino, nahadlok na niya ang katawhan Pilipino, beholden na niya ang kinabagan sa katawan, mahimo niya bisan unsa. So para niya wala arang niya. Bisag unsa iyang buhaton, intact na ang iyang diktadura, maay kay niya pagkakontrolar ang armadong kusog, maay kay niya pagkakontrolar ang kinabag-as mga politiko, pila ra ning mga isog nga oposisyon nga nagtikaw-tikaw, nga priso pa gyud ang kasagaran sa ilang mga leader, wa gid sila daganan. Wa gid sila mahimo, batok niya. Ug tuon man wa tay nahimo. Batok ni Marcos. So, ang diktadura ni Marcos mao'y realization sa iyang nakatunan sa politika na kinsay bagis, kinsay makahudlat sa labing daghang mga tao,
kinsay kahadlukan sa kinabag-an sa mga botante mao'y hawd. Ug siya mao'y hawd. Although later, amo tungod ba sa iyang sakit, tungod ba kay nasubrahan na ang iyang kahakog, tungod ba kay nagka-aop na ang iyang panumduman, tungod ba kay wa na'y sarang niya. Bisan unsay iyang mahuna-hunaan, mao na lang iyang buhaton, pataka na lang siya, napasubrahan na lang niya, nalapas na niya ang limit sa kahadlok sa katawhang Pilipino. Wa siya ka-realize. Ang katawhang Pilipino ni abot na siyang limit sa iyang kahadlok ug nagsugod na pagsukol. Apparently si Marcos wa mahudlat sa diha nagsugod ang mga protesta katong mga freedom marches dinhi sa Subo ug sa ubang bahin sa Pilipinas sa dekada 80 sa 1980s nagsugod na mga freedom marches dinhi sa ato. Pagkamatay ni Ninoy Aquino hapit kada adlaw dunay mga protesta kadtong Jadja, Justice for Aquino, Justice for All movement. Mo siyang planan. But apparently parang Marcos to mga protesta ra to mahimo ra tong kontrolahon sa iyang diktadura. Maybe si Marcos gilupos na nitong higaynon, nasakit na nitong higaynon, wa nakatarong og paghuna-huna. Pero wa kabantay si Marcos nga kadtong limit nga iya untang obserbahan asa ra kutob ang kahadlok sa mga Pilipinon iyang nalapas. Ug niabot gyud siya yugto nga katawhang Pilipino wa na mahadlok niya, ni marug na batok niya, ni sukol na sa iyang diktadura ug malampusong ni palayas niya gikan sa Malacañang. So makailan na bata sa Pilipino sa kasinatian ni Anhing Ferdinand Marcos Sr.? Of course, dili kataphaw atong pag-account. I'm sure mas daghan pa mga komplikado nga mga aspeto sa governance ni Marcos sa iyang diktadura nga pa na gani nato maisguti, pero mao lang na rough draft sa mga panghitabo sa atong nasod in relation sa iyang pagtuo nga ang katawhang Pilipino maduma kung kahibaw ka kung saon sila sa paghadlok o paghudlat up to the extent na di pa sila musukol, di pa sila mabayolente. So apparently, nalapas na ng Marcos o finally ni sukol ang mga Pilipinon in 1986. O nagpalampuson pagpalayas niya gikan sa Malacañang. Arita ni Presidente Rodrigo Duterte. Si Duterte, di gyud mo kasaligan ang iyang sulti, but at one time, ningon siya, iyag yung giidolo si Marcos. Although beneficiary siya sa EDSA, wa pa ang EDSA People Power Revolution, di siya makatungtong sa gahom, diya sa Davao. Di siya ma-OIC Vice Mayor sa Davao, o di siya makadagan pagka-mayor, nga iyan ang gidominahan ang politika sa Davao, gitumba niya ang tanang politika ng higante sa Davao. Pero kung gi-idolize ni Duterte si Marcos, nagpasabot, si Duterte mismo naniid ni Marcos. Unsay gihimo ni Marcos? Giunsa man tong Marcos nganong wa may nakasukol niya. Giunsa man tong Marcos nganong perti manghawra sa iyang diktadura. Sud sa pila ka dekada niyang gidominahan ang politika hantod na palaya siya finally in 1986. So most possibly ang pagsabot ni Duterte sa gihimo ni Marcos mo sa iyang gihimo dito sa Davao. Wa tay garantiya, wa tay ebidensya nga gikopya ni Duterte si Marcos, managlahi man tiyali ang mga sirkumstansya sa ilang pagduma, pero ang mas lawom tiyali ang pagtuon, giniyahan ining ilang mga politikan o mga panglantaw, maybe mas masabtan ang ilang estilo sa liderato, o maybe, mas importante, atong mahibawa noon saon nato pag-prevent kining umaabot nga mga dictatorial tendencies sa atong mga leader. Kaya yung gitumaok ang Marcos, tiyan mo na ang iyang paagi sa pagkontrolar sa nasod, mga paghadlok sa katawhan. Of course, sa ninhadlok ng katawhan, nakapatuyang na siya sa iyang gibati. Nakapatuyang na siya sa iyang pangawat. Nakapatuyang na siya sa iyang pangabuso sa gahom. Na, mao sa gihimo ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Sa dihang nakontrolar na ni Duterte ang Davao, pinaagi sa Davao Death Squad. Wa na'y nangahas pagsukol ni Duterte. Sukad sa pagkamatay sa iyang politikan ng mga kaadbang tungod sa iyang pagpatay, bantang nga pagpatay, kaya ipakita man niya ng katawhan. Kung saan niya paglatos sa mga kriminal dito sa Davao, wa na'y nangahas pagsukol ni Duterte. Wa mo deklarar si Duterte og martial law sa Davao, pero labaw pas martial law ang iyang gihimo. Adto kag Davao kinamutuman ka siya lagda, kinamutahod ka sa iyang liderato. Otherwise, puniton kas Bangkiruhan River. Ligdas ka dito sa Agdaw. Ilubong ka dito sa Laud Quarry sa siyudad sa Davao. O
Ang maong pagtulunan ni Duterte dito sa Davao, iyang gi-apply sa tibok nasod pagdaog na niya pagka-presidente in 2016. Pilay patay dito sa Davao, iyang gi-multiply many times over sa extrajudicial killings sa tibuok Pilipinas. Karon wa man giklarong ihap. Kaya kinsa may makaihap kung pila gyud nangamatay sa extrajudicial killings, gitaguan na tong uban, chupi man ang mga ebidensya, di man mo tug-an ang kapulisan unsay na blatter nila, unsay wa nila i-blatter. Pero ang bana-bana, ang opisyal nga claim sa kapulisan, 6,000 kapin ang ilang napatay atol sa ilang mga operasyon. Wa nay apil sa mga operasyon nga way labot ang mga pulis nga ginudahang gipasugdahan sa mga vigilante groups. Nga karon atong nahibawan, gipalihok ra sabdi ay ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte kana kun tuuhan ang testimonya ni Arturo Las Cañas, ni Edgar Mato-Bato o sa ubang mga testigo kansang mga affidavits na hipos na karon sa International Criminal Court. Or ang ihap sa mga human rights organizations moabot og 30,000 kapin ang nangamatay sa extrajudicial killings. So for 6 years, from 2016 to 2022, why nangahas pagsukol ni Duterte? Suma, kung siya nahitabo sa mga nangahas pagsukol niya, Laila de Lima, gipreso. June Pala, gipatay. Antonio Trillanes, deriyot. Kaya diha mo gito yung project unta pagpatay ni Trillanes. Ninoy Aquino, gipakauwawan. Maruhas, gi-insulto, gipakauwawan. Nga nanghilom na lang. Kaya man sila ikatubag. Saan man nila pagtubag? Sa kaepektibong propaganda ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, gawa sa balikas, gawa sa bugal-bugal, gawa sa mga hudlat, doon lagi aktual nga mga patay. Ug ang kalibugan, sa kinatibukan siyang presidency, labihang kapopular ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Ang atong tradisyonal nga mga pagtuo, imo ganing bugal-bugalan ang Santo Papa, imo ganing bugal-bugalan ang simbahan, bantay lang ka. Gibugal-bugalan niya ang simbahan, gibugal-bugalan niya ang Santo Papa, ni samot hinuon ang iyang popularidad. So kinsa man ang Pilipino? Kasayop na sa atong pagtuo nga ang Pilipino, tahod sa Santo Papa, tahod sa simbahan. Di ay presidente nga ni bugal-bugal ganing Jesucristo kay mao ko ni Ginoo nga nagbitay sa krus. Moro ko ni Ginoo gilansang sa mga Hudyo. Popular man hinuon kayo. Mas popular pa man sa mga leader nga may kay magluhod-luhod simbahan, although pakitang tao ra nagkasagaran. So kinsa man ang Pilipino? Mahadlokon ta sa Ginoo. Ug ganahan ta bugal-bugalan ang Ginoo. Or mas komplikado ang Pilipino, iyang ma-compartmentalize. Ini ka Domingo, diboto siya nga Katoliko, musimba siya tarong, luhod siya, kupisal siya mga sa ubang mga adlaw sa simana, lahi sa iyang personalidad. Or nagpabilin ang iyang pagkakatoliko, pero tuosab siya ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Iyan lang i-compartmentalize. Para sa iyang salvation, para sa iyang eternal life, musimba siya. Para sa governance, para sa pagduba din ni Siyuta, Duterte siya. Kinsa man ang Pilipino. So, natapos na lang termino ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, labihan gihapon niya kapopular. Na kung nahadlo ko, kung si Duterte niingon pa lang, di ko magpabili, di ko mubiya, i-extend ako akong term, mabuot mo, kuyaw. Napugos na pagdawat ni Duterte kung gi-extend pa niya ang iyang termino. Or maybe, mauna ito'y kinutuban. At tura sa kutob atong bilib niya, at tura sa kutob atong hadlok niya, samtang lehitimo pa siya nga napili. Kaya lehitimo mang napili si Duterte. Lehitimo man itong iyang anong katuig na termino. Nidaog man siya pagka-presidente in 2016. So ato pa ang iyang termino, hantod yun sa 2022. Pero tanawan siya nahitabo. Pagkanaog na niya sa pwesto, diyan ni sukol sa administrasyon. Tanaw ko siya nahitabo. Ang iyang rally sa Davao, daghan gyapong nanunga, pero di nag-isama kabaga sa siya pa'y presidente. Davao na na. Iyang rally sa SRP, daghan ang nanunga, pero di nag-isama kabaga sa nangampanya pa siya pagka-presidente in 2016. Rally siyang anak nga si Vice Presidente Sara Duterte Carpio dito sa Manila. Show of force of dato, ambot nakaabot mag 20, 30, 50 ang nanunga. So, kinsa man ang Pilipino. May lang siya kung kinsay nagtungkaw sa gaho. Mutahod siya, mahadlok siya, mahudlat siya, ikog siya.
Bahawngan siya, kunaan na sa gahom. Kunwa na sa gahom, okay ra, makalingaw gihapon istorya, pero di siya motuo. Nanuwa naman mudugok ang mga tao sa mga rally ni Duterte. Pito para ba kuno ni karally sa niyang pasugdahan? Davao, Subo, o asa pang uban. Pero kung basihan niya ang disappointing turnout sa iya mga dubadapig sa Davao ug dinhi sa Subo, murag kadulahan na doon na pabaylaing rally si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Kay iyang pagpanghudlat nga armadong kusog mo alsa batok ni Marcos, ang iyang hudlat nga ang PNP mo tabang og lifestyle check sa mga kongresista, ang iyang hudlat nga mubuwag ang Mindanao gikan sa Republika, mingawan. Wa may bisan usa nga nitukob. Og diha na realize ni Duterte nga ang iyang pagtuo nga mutuo ang mga Pilipino niya kutubra sa 2022. Kutubra sa siya pa'y presidente, siya pa'y nagtungkaw sa Malacañang. Sila nga polihan siya ulaing presidente, ang katawhan Pilipino, wa na. Di na mutuo niya. Or, di na mutuo gihapon niya, pero di na mulihok para niya. Di na murisgo pagtambong siya mga kalihukan, or di na murisgo pagtuman siya mga auhag na mag-secession ang Mindanao, mualsa batok sa administrasyon. Suportahan ang kasundaluhan. Ang kasundaluhan mismo, wa magunok, wa magtagad sa iya mga rank. So, mas nagkailang batas sa mga Pilipino base sa kalidad sa liderato ni Marcos o ni Duterte. Unsa may mga conclusions nga atong makuha base sa ilang pagtuo na a certain amount of intimidation could neutralize the Filipino. Nga aron mutuo ang Pilipino nimo kinahanglan bagis ka. Kinahanglan manghudlat ka. Ilang lang napamatudan sa ilang mga administrasyon. Si Marcos tungod siyang martial law, si Duterte tungod siyang extrajudicial killings. Si Ferdinand Marcos Jr. unsa may ang ikapakita. In fairness ni Marcos Jr., wa man siya maglambigit og extrajudicial killings. Doon naghihapoy pinatianay, pero di pareha ka systematic, di pareha ka sagunson sa nahitabo siyang amahan o sa iyang gisundan nga si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Nganong popular man si Presidente Ferdinand Marcos Jr., relatively speaking. Okay, ang mga surveys, siya man mo ay mag-ribal-ribal sila ni Vice Presidente Sara Duterte Carpio, wa man nanghudlat bas Marcos. Mas nanghudlat bas BP Carpio, si BP Sara. So hay man ang sulti ni Marcos Sr. o ni Duterte nga ang pagpanghudlat may makahipos sa mga Pilipino. Di man pagpanghudlat, pagpangilad man. Mong gidangpan ni Marcos Jr., 20 pesos ang kilo sa bugas, golden years ang martial law, ulambo, pag-ayo ang ekonomiya, iyang di niya biyaan ang mga Pilipino, hangtod na mahibalik ang kalambuan, ang kaadunahan, ining atong nasod pagkatawan. Kinsa man ang Pilipino. Ang Pilipino, pagdeklarar ni Marcos sa martial law, mao ba ang samang Pilipino nga ni sukol ni Marcos sa EDSA People Power Revolution? Katong mga Pilipino nga nagmarcha sa EDSA People Power Revolution, mao ba sabtong mga Pilipinuha nga niduko niya nagsugod na pamatay si Duterte dito sa Davao o sa tibok Pilipinas? Kinsa man ang Pilipino? Lisod tubagon kini mao pangutana, pero kailangan tubagon nato ni pangutanaha aron atong masabtan unsay nahitabo ining nasura. Unsa man na Pilipino? Isog siya, usukol siya, suma sa atong gipakita in 1986. Pero muduko sa siya pa-out, suma sa iyang gipakita in 1972 o siyang gipakita in 2016 up to 2022. Kanus man utoy hakaw pagbalik ang isog na Pilipino susama sa iyang gipakita in 1986. Magkinahanglan na basabta og laing pila man to katuig ang diktadura Marcos 1972 to 1986, 14 years. Magkinahanglan patag 14 katuig. Una ta mo mapugwat pagbalik, mo timpakwas, pagbangon, pagparong sa atong mga katungod o maningil. Nakitay manimon sa atong nasod. So kung magbuhat tag 14 years, 2016 man nagsugod ang binuang ni Duterte,
2024, so 8 ka tuig, 6 ka tuig pa. Ang atong paabuton. Kinsa may presidente pa naghigayon na una ta mo alsa, una ta mo brog, una ta mo sukol. Kinsa man ang Pilipino. Hinaot di ta mohunong pagluwat anang mga pangutana ug labaw na ni ta mohunong pagsuway pagtubag anang pangutana. Kay niana lang pagiha ato mailhan ang atong kaugalingon ug atong mahibawan unsay angayan natong buhaton aron kitay mobalik og panimon ining nasura, aron di na magpatuyang og pangawat kini mga kukhan nga naa karon sa gahom, aron dili na magpatuyang pagpangabuso kini mga kanahan nagpahimos pagsurikbot sa atong buluhisan. Kinsa man ang Pilipino. Amo maabuton na ninyong tubag diya sa atong comment box. Uban ni Dr. Iris o ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Kini si Leo Lastimosa. Pasalamat sa iyong parayon nga pagsubay o pagsalig o pagpaminaw sa atong panahon dayong kilong-kilong. Salamat CB girl. Maalig si man natin mga silingan na iro.